Tan? Dong! Nay! Nay! Ikaw ba? Lislayas ka. Nay, di ba? Kamu itong nagipangita ganiya? Atong papel. Yatagtan, yatagtan. Ani nga tao, Nay, naa siya dito ah. Tara, ubani ko. Tanatan. Sandali, Nay. Ay, nawala man. Ay, way, klaro ng tawhanan ni, but-buton. Dili, Nay. Nakitaan din ako sa ganihan, Nay. Asa magkatan? Tanang mong ulit ha, but-buton ng tawhana. Nay, kahinomdom ka ni. Katito mo na chinilas. O, di ba, Nay? Sure ko, Nay. Huwag paghawa ito dari ah. Huwag pa ito kalayo. Ikaw may sige to dire. Asa mo to dapit na to makitaan? Nay, streetara ninyo ng dalan. Sure ko, paapsan na to ninyo. Ikaw ra gihinungdan nga masaag mi. Kahiwi ang dalan. Nay, relax lang. Siya ba nagtudlo sa tuwa? Bahala mo, Nay, di mo mutuo. Basta kung subayo ninyo na, makita ninyo inyong pangita nga tao. Tara, Nay. Tara. Oh? Dong! Tan? Nay? Taysa. Ang dagan makuha mo sala. Sad moment tabi. Nay! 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 Dong! Iki raman, kusgan pa nako. Nay! Oh. Ikaw ba? Lislayas ka. Sorry, Nay. Sorry, Tan. Plastik raman. Sa ilo ato, Dong. Di ko kaya nga mawala mo. Balo, mangi ko na nga palangga ko ninyo. Ulit ta. Kadaghang kay katkaton. Daghang kay gorder. Mong gipangita ka namo. Kaya wala mo saka sa lubi. Saka na po.